Isaiah 41:10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand. Ang bersikulo nagdasig kanato nga dili mahadlok o mabalaka tungod kay ang Dios uban kanato. Iyang gisaad nga pagpaling-on, tabangan og pagpanalipdan kita pinaagi sa iyang matarong nga mga kamot. Hinaot nga ang mga naisgutan o natun-an nato karong adlaw magpabilin sa atong kasing-kasing og huna-huna o magamit nato sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi makasama. Daghang salamat og hinaot nga kitang tanan magpadayon sa pagtinabangay alang sa kaayuhan sa atong komunidad. Kini si kasamang Julia Machal Espanto, amping kanunay sa inyong tanan.